Nasunog ang makasaysayan nga Grand Canyon Lodge sa Arizona State sa Estados Unidos human sa pag-igo sa wildfire sa nahisgutang lugar. Pipila usab ka mga structures nini ang gikaon sa dakong kayo lakip na sa water treatment facility sa lugar. Hinungdan nga gikinahanglan usab nga ma-evacuate ang mga bumbero sa dihang kalit nga nag-leak ang usa ka chlorine gas nga peligroso sa lawas sa tao. Nagkadan usab ang pagkaon sa duha ka mga wildfire duol sa North Rim din himutang ang Grand Canyon ug inila usab sa mga turista diin inila nga bisitaon sa minilyon ka mga tao. Naila ang dagkong kayo nga Dragon Bravo Fire nga nasayran nga nagsugod sa nilabay nga Hulyo 4 ug ang White Sage Fire nga nagsugod og kaon sa mga kalasangan sukad kagahapong adlaw. Sobra sa 70 ka mga structures ang ikaon sa mudakong wildfire lakip na ang National Park Service Administrative Building ug Visitor Facility sa lugar. Samtang padayon kining gipakigbatukan sa mga kabubiruhan pinaagi sa aerial drop sa usa ka flame retardant. Wala ra hinuoy na report nga naangol o nakalas atol sa pag-igo sa maong dagkong mga kayo.